Mayong hapon sa tanan no, so natay tagaan karon og kanang reflection. Personal reflection ako about sa nahitabuan ning duha ka amahan nga nawadaan sa ilahang anak. Ang usa ka amahan, miana siya nga hindi ko mapapatawad ang taong nakasagasa sa aking anak na naging sanhi sa kanyang kamatayan. Tapos ang isa pod ka anak, ang isa pod ka amahan, miana pod siya nga kanang okay na siya, napapatawad na niya ang driver na nakasagasa. So now, the question is, karon kay migawas man ni sa social media, gihimo man ni sila hinuon karon og kanang murag giinkwentro hinuon ang duha ka mga amahan. So, ang uban, mudapig sila sa katong amahan nga, kini mo insakto nga amahan kay nakapasaylo na. So the other side pod, mo na pod og uban nga mga tao diri sa social media nga, diri gid mao gid ni siya insakto nga klase nga pagkaamahan kay i-fight gid niya, anak mo na niya, so dapat i-fight gid na niya, mangayo gid siya og hustisya. So karon nabahin ang huna-huna sa mga tao diri sa social media. So now, unsay akong ikasulti ani, unsay akong reflection ani. Para sa ako pareha silang duha, same ang level sa ilahang kasakit. Dili ta makaingon nga kadto siya kay naingon siya nakapasaylo siya. So kadto siya kay nakapasaylo, so pasabot gamay lang ang iyahang feelings of kanang pain. Ang iyahang gibati, ang iyang emotion siguro less lang kay dali ra man siya nakapasaylo. Dirigid mi sa side sa katong usa ka amahan kay i-fight gid niya. So therefore, mura bitaw gisabong nato ang matag feelings sa mao nga mga amahan. So for me sa ako we cannot condemn kung unsa ang ilahang standing karon. So naay mga tao nga syempre anak gud na nimo, ang level sa kasakit ana parihas ra gyud. Dili makaingon nga ang isa gamay ra ang iyang pagbati nga kasakit, ang isa gamay ra pud mas more ang iyang gibati nga kasakit. No, it's not. Parihara na sila. So unsay difference nila? Kung mohandle ta og pain, ang usa ka tawo mohandle og pain no, naay uban tao nga fast ang ilahang recovery. So naapoy uban tao nga maka-recover sila pero it takes time inana. So karon unsa may atong dapat itabang ngadto sa ilaha? Isip mga content creator, dili na to sa bungon ang ilahang kanang both kanang differences nila ba sa pag cope up nila sa pain. So dili na to sa bungon. Kay basin og moingon na pod nga kanang ang sa ato manggod sa social media maka-create manggod ta ana og kanabitawng mga dagko nga mga panghuna-huna. Syempre kung once nga mga content creator ka, unya imong idapigan ang isa ka amahan or dapigan kay nimo ang the other amahan, so unsay mahitabo? Influencer ba ta? O mabutan ta, influencer ba ta? So kung kinsa ang kusog nga naka-influence, didto kasagaran ang mga tao mo hatag og simpatiya. So I can say nga luoy pud ang usa ka amahan nga wala nakuhaan og simpatiya sa mga tao diri sa social media. Mauna nga ang ako nga tambag, dili na to i-compare ang both feelings sa matag amahan.